Mukabat sa 5 kaklase-klaseng armas ang narecover sa Tagum City Police Station. Kinihuman voluntaryong gisurrender sa Tagiya sa unang semana sa Enero 2026. Sa eksklusibong interview sa XFM Tagum News Team, sa hepe sa Tagum City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Frederick Delis, ang maong kalampusan, resulta sa sagot ng kampanya sa Philippine National Police, batok loose firearms, ubos sa Republic Act 10591. Pinaagi sa personal nga pagbisita sa kabalayan, aron awhagon ang matag individual nga isurrender ang ilang gikuptan nga dili lisensyadong armas. Naglakip ang mga armas sa duha ka mga shotgun, usa ka 357 revolver nga dunay mga buhing bala, usa ka improvised M16 rifle ug usa ka sumpak. Matod ni Lieutenant Colonel Delis nga ang mga na-recover nga armas ilang isubmit sa regional office o gikatakda kining ipaidalom sa ballistic examination aron masayran kung kini nagamit ba sa krimen. Dugang sa opisyal nga rason sa mga nagsurrender og armas nga sinunod lamang nila kini sa ilang katigulangan, samtang ang uban hinatag lamang og wala nila kini sukad na gamit. Kung diin, tungod sa ilang kahadlok nga nagbaton sila og armas nga illegal, mas gipilit nila nga intrigo sa otoridad. Pahinumdom sa hepe nga to sa komunidad nga i-renew o voluntaryong isurrender ang ilang mga armas sa police station og walay angay kabalakan, sanglit ilang magarantiya nga itago ang ilang personalidad. Para makita og maabot ang ambisyon, dapat tinaw permanente ato ang vision. Mag-Vision X Plus of Gel Capsule adlaw-adlaw. Alang sa naghayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lar Sanyol, XFM News.